ang labing away. Nindot kayo ni kay murag paldog yun. Ang labing away kagapon si Byron Garcia. Ayay! Nalutsan yung waron to pares ng uplok sa Mandawi City RTC Branch 83. Ayay! Ang mga uplok corn na lutsan og waron to pares tungod sa kasong cyber libel or Republic Act 10175 tungod din sa iyang kahilabtanon kabahin sa iyang pataka og tabi din gikiha siya ni Dr. John Vizcaino ang umaga di Governor Pambari 4 tungod ni sa iyang pagpatakag tabi sa social media nga way kamatuoran si Byron hinoon nakapiyansa ni og 48,000 dito sa Toledo City nga ni surrender kaningon pa siya ahin ang magshot kaya ang tuyo niya kay di ay nga di siya mauwawan di lang siya magpamagshot daw mo ni paet ni Monyor kay mura na hinoon kag butiting bitokon hinoon Byron na tanawa di na hilom-hilom ka o niya sa akong nahibaw na doon ni sa conviction sa lower court sa kasong istapa gihapon. Merese ka lutsa lagi kagwaran kuya ka samtang di ay nakapaldo karon to taon atong tawgon si Senador Antonio Trillanes IV atong niaging semana atong na interview si Attorney Vic Rodriguez ang kanhi Executive Secretary ni Bangag kaniadto sa unang mga buwan sa iyang administrasyon o niya ni giingong ni resign or gipapahawa sa administrasyon kay doon ay kasungian sa asawa kay kini asawa ni Bangag magsige kung magputbuot kuno karon totoo na to ning tawgon si Senador Antonio Trillanes kabahin sa mini trial kagahapon dito sa House Justice Committee diin na yagyag yun ang binilyon ka pesos nga deposito sa bangko sa magtiayong Vice President Sara Duterte o sa iyang kapikas nga si Manzanas Carpio. Manzanas. Samtang ang Korte Suprema ni mando na ngadto sa Malacañang gimanduan ang presidente o ang executive secretary nga si Ralph Recto nga patubagon sud sa napo kaadlaw kabahin aning giingong petisyon ni kanhi Speaker Pantaleon Alvarez katong inyong madungog dire nga atong ma-interview sa iyo basig ugma atong ma-interview ni kabahin sa ihang mental o physical result apil na ang hair follicle test polikol mga na niya ilaha dito sa Tagalog mga polikil man mga polikil sikil ni sikil mga man ilaha o niya Allah ko na ningon ang Korte Suprema kang kinahanglan ng isubmit tumagon nila ang petisyon ni kanhi Speaker Bibot Alvarez og sa mga retired military general nga nangayo og resulta na ini kini human nakit-an sa publiko worldwide gito kita nga ang presidente nagjaging-jaging sa Malacañang unya nag Chinese garter pa nang hagad pa siya mga kontra kasi man Chinese garter ta basta di malasa og mao ni may bawaan na mo yung Korte Suprema na mo pugos na dili pero kanay mo nindot kagahapon suja I think sobras na po 16 mga napo yung katuig kini sa kanhi Senador Antonio Trillanes IV nagsige ginigyaw-yaw anang gingong kuan kanang nagsige nig-ingon nga nalagi binilyon nga bank account digong papirmahon niya ga waiver sa ilang bank deposits di gyud mo pirma kagahapon gi-justify gyud sa Anti-Money Laundering Council pinagi sa ilang executive director nga si Ronel Buenaventura piti na naghana ang bank transaction hasta gabiha di matabang matod pa nga ang baong mga bank deposits doon na sila 630 ka mga covered transaction reports or CTR og 33 pod ka mga STR or suspicious transaction reports nga ni total ni og 6 bilyones kapin gikan sa deposito sa kwarta sa bangko nila ni Vice President Sara og sa iyang kapikas nga si Attorney Manzanas Carpio. Gana din lang kwarta no grabe di matabang na yung kwartahan di tanaw na ko basuhod baka ni ko sa kadikarga no? Allah ko na
Grabe ha. Samtang si Vice President Sara gitugtan sa Malacañang base sa iyang request nga mobiyahe sa siya balik 22 ka adlaw sa iyang tours timo kalibutan. Una nini ang aton ang Netherlands, Korea, Germany, South Korea, Germany, Belgium o United Kingdom. Magsugod ang iyang biyahe karong adlaw onya mupauli siya unya nas Mayo 15. Wa hinoy gasto ang gobyerno nini kay personal niyang kwarta ang iyang gastoon sa iyang pag tours timo kalibutan aron pagpahungaw. Sa nagbuot nga aso. Pero murag tanan mo magatan ako gidimalas man sila. Ang International Criminal Court Appeals Chamber kagahapon ni affirm sa ilang jurisdiction sa kaso ni kanhi Presidente Digong kabahin sa crimes against humanity. Gikalipay ni sa mga ginikan mga pamilya sa mga nabiktima atong war on drugs ni Digong tungod kay matod pa mapaabot nila ang hustisya human i-deny or gibasura ang hangyo. Apelasyon ng mga ni Attorney Nicolas Kaufman. Ang ingong why jurisdiction ang ICC human mobiya ang Pilipinas dili na membro nini onya nag-function ra kuno ang hudikatura dinis Pilipinas apan gidinay kini sa ICC judges matay walang delikado ninyo. Delikado ni na murag kulbaan samtang balikan na to sa pasangil ni Senador Antonio Trillanes IV nga ang pamilyang Duterte nakadawat kuno ni og 181 milyones gikan ni Sammy Uy nga drug lord samtang dito pa na sila sa Davao matay grabe. Samtang si Congressman Benny Abante wa gyud mo atras. Padayon si Congressman Benny Abante ikagapon atol siyang manifestation sa mini trial sa House Justice Committee ingon si Congressman Benny Abante sa Manila congressman nga iyang gihinumduman tong sirip nga matod pa ang mga Duterte kuno isog lang sa mga talawan. Wa niya tanawa ang mga grupong maisog ganapoy talawan. Matod pa ni Abante iyang nahinumduman katong sirip kuno naikos walop ni Vice President Sara sa diyang mopay mayor dito sa Davao. Sa ang leadership kuno dili mahimong walop-walop lang sa mga taong talawan kundi ang paghusay sa kahiwian sa gobyerno. Ay, samtang balik ta sa AMLAC kay matod pa ang AMLAC dunay 27 ka mga sabihan niyo. Dunay 27 ka confidential reports ni Vice Presidente gikan sa Agosto 2024 hangtod 2026 nga dunay kalambigitan sa drogas o graft and corruption o malversation while kang sa iyang bana nga si Manzana Scarpio, Attorney Manzana Scarpio matod pa nga doon na siya 17 kan confidential reports gikan po sa September 2017 hangtod adtong niaging tuig Abril 2025 pastang dako abot binilyo. Samtang ang ombudsman human nahulga ang higanteng tambaluslos sa nasod nagingong kuhaon nila sa Department of Justice o Department of Foreign Affairs base sa bando ni Marcos, Presidente Marcos nga ang giingong fugitive from justice kasi former Congressman Zaldico dito Prague Czech Republic. Sura po ni masahon lang nga. Prague mo na magbaki. Pero pinay lang Prague ha, dili Frag ha. Matod pa to Bichanko murag coincidental ni. Nga, abi kay kuhaon ni Zaldico niya posibleng musuka to sa tanang mga kabuang ni Tambaloso sa panahon siya pa speaker. Niingon excuse me po. Niingon ang kongresista sa Caloocan kasi Tubig Sangko murag ugwa mahulga ang Tambalosos nga papaulion gyud si Zaldico dili mo tingog kay matod pa ni
Martin Tambalosos Romualdez kinsay gipasanginlan sa 56 bilyones nga insertion for ting biya ni si Kunay sa 56 bilyones nga kikik taku ano matod pa nga ang giingong 56 bilyones nga kickback ang mastermind ni si Martin Romualdez nakakuha gyud dayon og precautionary whole departure order sa Sandigan Bayan 7th Division ang ombudsman aron pugnan ang banggitang tambaluslos pagbiya sa nasod kay masig mag-alasaldi ko po ni ito ang duna sa mga properties dito po sa Portugal. Murag sila pareha silang duha. Pero ang nindot lang ha, ang Aritas nindot ka balita tungod sa sa katong sita ko ganito. Linog September 30 sa gabi niaging tuig si Gobernador Pambari 4 ni ahatag og update sa mga taytayan nga nangaguba atol na itong maong niaging linog nga nagkantidad ni og nagkantidad ni og 163 million ang mga taytayan nga naigo dito sa nangaguba atol sa maong linog dito sa Bantayan, Bourbon, Bugo, Sogod, Tabugon og Midilin tungod ni atong kusog kayong linog. Nagpasalamat ang mga residente dito sa mga lugar tungod kay matod pa nalipay ang mga tao ditong makabalik og agi sa ilahang giingong pag-ayo sa provincial government pinaagi ni Governor Pam Bari 4.